Tiod to. Nay, ano ni si Perlita kag si Mr. Dayanan? Kao? TikTok delivery? TikTok. Kinsa nag-TikTok sa inyo? Asa tatay day? Iya man siguro ni Perlita ni Mr. Dayanan man nakabutang TikTok delivery. Mga gamit sa walay ang na-order assorted. Balay? Ha? Mga gamit man eh. Karton siya dako. Kang amit nagikan. Ambot kay kamo may nag-order. 15,000 ba ya? Hindi mila. Oh. TikTok tay. Ni Store Perlita Dayanan. Mga gamit sa balay man ang nakabutang sa box, dako nga box. Kasing napindot-pindot ni. 15,000 ba ya? 15,000 pero naga-TikTok mo. TikTok man. Hala. Pindot ni na mali. Sigbata. Mga bata noon dagang uso ba ya kay karon kapila man naka-deliver ba nga mga bata nakapindot. Na, wag mo kumao ng pindot-pindot ang 15,000 ba ya kayo nay nga dako nga box. Saon kaya ani? Gani kay cash on delivery pa jud, diri daw kaon ang bayad. Order sa TikTok, sir? Oo. 15,000 ba ya? Gani, mga bata gani siguro ni. bata mo. Oo. Mga bata ang naga-order. Oo. Naka-carton mo sig dako sa mga gamit sa balay ang sulod. Mga plato, mga ano. Dako eh. Kasi ikaw sinisipil kang tuplok. Gani. TikTok. Mga bata dai. Ay. Na impas, sao na lang nigi ka ba kidapawan tay ba? Order naman, ano mo order mo? Wa mo ganit kay kabayad. Lagi no. Kaong kaya. Sige patanaw daw namo ni Taybe kung ano. Patanaw namo. Kumaw mag TikTok ko. Ali kamo lang duay abri kay inyo ang pangalan. Tanawa lang. Dira iba. Dira ra nagipataas na. Uy, ginoo ko. Surprise! Happy anniversary! Joke lang ha, wala bayro nun. Dire. Dire ka tay. Dito ka tay. Sulbaan ka tay? Oh, wala bayro nun ha. Oh, naikwarta. Happy 40th anniversary. Oy, ayo. Pila inyong anak? Siyam. Uy, ugihan po di ay. Okay, sige. Naay mensahe. Dear Mama and Papa, happy 40th wedding anniversary. Ma, Pa, wish you many more years. Mang Pang, unta happy mo karon sa gihimo ko nga pa-surprise sa inyong duha. Bisan man lang diri na makabawi ko sa tanan. Ug salamat kay ara kamo always nga para sa amon. Mamang Papang, maybe kulbaan ko ani nga prank kay basig ma-high blood mo nga duha. Pero lipay kaayo ko sa gibuhat ko nga surprise sa inyo. I love you so much and I miss you na. So dili na nako taason ang speech ko. Once again, happy 40th wedding anniversary, Mamang and Papang. Surprise from Honey. Honey, guys. Yan. All the way from Saudi Arabia. Oy, kapila ninyo ning anak? Kapito. Kapito. Wow. Mayo gid kong dagag anak no kay Magpada? daghan jud ko ano pada. Okay, sige. Si Sir Sa, unsay kasulti sa anak? Salamat sa anak. Salamat ang pusa ko anak na imo na
Pero kalbaan. Wala ko kay kawal. Kalbaan. Okay. Sige, si Mamang. Ayos lang. Ayos na sa iyang pamilya. Oo. Sa pamilya. Sige, sorry. Salamat sa iya, Ma'am. Oh. Bisyo yun namin. Wala gyud mo nakagdahom nga ingani. Hindi ko yung dahom ba? Okay. Unsay handa dira karon? Unsay handa dira? Murag galuto man ga so man. Dito lang. Wow. Okay. Sige. Mag-wish tag candle para more years pa jud no? Dungan mo. Yehey! Happy anniversary! Naka-celebrate na mag-anniversary or karon pa? Karon pa? Wow! Sana all. Unya. Na mga anak dira. Kamu, ma'am? Tugay pa sila, magligo nila ang panaguman, o isenter nila ang may tigat sila ng relasyon. Wow! Amen! Uy, gwapo lagi na. Oh, buyag. Amuan na lang na, Win. Sa papa anak ka to? Wow, bata. Oh, pugi-pugi. Okay. Yan, nalipay ta karon wala? Nalipay. Alipay. Okay. Wala nag-expect no nga naay sa inyong anniversary. Kung wala nag-40, wala ka wala na surprise. Okay. Ma'am, sir, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi no nga gikan pag Kidapawan, naabot yun mi dire para i-celebrate nato ang inyong ika 40th wedding anniversary. Mga sa migkis diha. Kiss jud kay 40 na ba ya? Si ma'am pod kay sir. Kiss. Yay! Balakbakan si Lola Kilelo. Balakbak na yung Kilolag Lolo. Okay. Happy anniversary. Salamat. By your side, sweet joy, we love surprise. We bring the magic right before your